akong katungdanan karon ang pagpamatuod. Ngano man nga ato nga siguro mga kaigsuonan atong buhatan kining pagpamatuod kung atong basahon ang pinadayag 17:4 Biblia sa Kristohanong Katilingban edisyong Katoliko Pastoral o gisininaag dagtong pula o iskarlata o nagidayan-dayanag mga bulawan bililhog bato og perlas nagkupot siya tasa nga bulawan puno sa kangilaran o kahugawan sa pagpamuta. Sumala sa footnote sa pinadayag 17:5 sa ang pulong sa Diyos Biblia, itawag siya mga kaigsuonan o kinahan sa tanang na nagsimba o mga Diyos-Diyos. Ang dakong pangutana, nganong gitawag siya babaeng bigaon o nagbuhat sa kangilaran? Kay ngano man igsoon sa Maghuhukom Kapitulo 2:17 o bisan pa ni Ana wala gayud sila mamati sa ilang mga maghukom kay sila nakighilawas sa pagsunod sa uban nga mga Dios o nagyukbo sila sa ilang kaugalingon ngadto kanila sa hinanali nahisibang sila gikan sa dalan diin ang ilang mga ginikanan naglakat nga nagtuman sa mga sugo ni Hiyuba apan kini wala nila himua. Ang pagsimba dahil mga hikalag mga kaigsuonan ngadto sa mga Dios-Dios gitawag sa Biblia og pagpakighilawas. Ang pangutana igsoon, ang ato bang mga kaigalaan nga Romano Katoliko nagsimba magninilok na larawan higalang igsoon aron na atong mapadayag sa hinahinay nga ang atong tiba tinuod gayon higalang igsoon. Diya ta diri gidala mga igsoon higala Nobina del Glorioso Confessor de Jesucristo San Antonio de Padua sa iyang pahina 5 igsoon. Ang ngalan ni San Antonio gibantog sa tibuok nga Santa Iglesia Katolika o ang iyang larawan ginasimba o ginatahod sa dako nga debosyon sa daghanan nga mga kalungsuran ning mga kapupuntan. Nupino sa kasaysayan nga dinaktulit sa katingalahan nga kinabuhi ni San Vicente Ferrer kahina 36 ngatos 37. Kining larawan gisimba sa dakong kahinangok sa buot sa mga tao sa Iglesia Katedral sa maong lungsod sa Mallorca. Ingon nga daghan ang mga milagro nga gibuhat kutob ni ato hangtod karon sa giingon nga larawan nga aron maasoy ang tanan kinahanglan unta ang usa ka libro. Di mo do dili balalis igsoon nga ang Biblia nagparayag nga ang maong babae nagsimbag mga linilok nga larawan. Pinadayag 17:5 mga kaigsuonan sa Biblia sa Kristohanong Katilingban edisyong Katoliko Pastoral. Mabasa, matod pa din mabasa sa agtang ang misteryoso ngalan. Gamhanag Babylonia, inahan sa mga puta o sa luod ng mga kalarawan sa mga Diyos-Diyos sa tibuok kalibutan. Unya, unsa may giingon mga kaigsuonan, kaning Babylonia sa bagong tugon, handbook sa Catholic Faith, na sinulat ni Sok Fernandez, pahina 79. Matod pa din, ang Babylonia diha sa daang tugon, dugay nang nawala, apan ang Babylonia diha sa bagong tugon mao ang Roma. Himodo higala ang Babylonia diha nganganan diha sa maong babae misteryoso nga naghatod sa iya nga pagkangalan nga Roma. Sa The Convert Catechism of Catholic Doctrine mga kaigsuonan niya maong basahon sa atong kamot karon nagingon na sinulat ni Reverend Peter German CSR nagingon, which is the Catholic Church. O sa inyo, diba? The Catholic Church is the church governed by the Pope, the Bishop of Rome. Why is the Catholic Church called Roman? The Catholic Church called Roman because the Pope Herod resides in Rome. Sa ato pa mga kaigsuonan, ang usabi ay kapangulo kung mupuyo diha sa Roma, mahimo siyang tawgon og Roman. O niya, Herman ang gamit din, sa babae. O niya, ang Katolik mga kaigsuonan, o sa pasabot kay ang pinadayang 17:5 na aman ang word, tibuok kalibutan. Ato na po pangutanon si Fernandez, Katinawan 2, matod pa diya dili mga kaigsuonan sa iyang libro sa Katinawan 2, pahina 40. Ang pulong Katoliko gikan kini sa Griego nga nagkahulugan og pagkamakailapon sa tanang mga dapit og sa tanang panahon. Sa iya
iyong pakinggan ang aral ng Katoliko, pahina 83, by Father Enrique Dimon is D.D. Ang kahulugan ng wikang Katoliko ay universal. O kung tatagalogin ay laganap sa lahat, laganap siya sa sanglibutan. Sa ato paigsoon, sa pinadayag 17:5, kung imong tanahon, ang Babylonia diya, Roma, nga diin nahimutan ang babae, o niya matawag siya Roman mga kaigsoonan, o nagmakailapon, nagmatawag siya og Katoliko kay ang iyang destinasyon, ang iyang misyon, tibuok kalibutan. Unya, niya mga kaigsoonan, gipamatod ang God ni Webster, ang pinadayag 17, ang babaeng bigaon nga mga Roman Catholic. Webster Comprehensive Dictionary International Edition. Atong ihatag, ipakita sa atong higala, sa atong kaatbang, ang libro nga original. Niya mga kaigsoonan, niya ang libro Webster Comprehensive Dictionary International Edition, pahinas 1124, page 1124. Scarlet Woman, the woman of Revelation 17, 4-6, an abusive epithet, first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Osmonego, Scarlet Woman, the woman of Revelation 17, 4-6, an abusive epithet, first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Di modo higala, ang tema nabasa na. Ipamatodaan ako na ang babae sa pinadayag 17 na doon ay babae nga bigaon. O niya, ipamatodaan sa referensya nga kanang babae nga gisgutan sa pinadayag 17, 4 ngadto sa 6, sa pahina 124, i-aplikar usab sa Roman Catholic. Tingali ba nga mag-aigsoon mingon nga kasaligan pa ng dictionary nga reference? Dictionary pa ni Webster Universal Dictionary, page 86, yagingon mga kaigsuonan. A reference dictionary, a reference book containing the words of language, words of knowledge, mato pa rin whether meaning, pronunciation, origin. Mato pa rin sa The American Heritage Dictionary, page 283, naging dictionary, a reference book, give information, equivalent translation into another language. Di mo do iksoon kasaligan. O niya ang pangutana, kung ato hatagag pagtagag, tingali, mingon ang uban, ang atong higala karon, dili ba ang babae diha sumala sa pinadayag 17-18, mauman ang bantugang syudad nga nagmando sa mga hari sa tibok kalibutan, o dili ang Iglesia Katolika Romana? Ang atong tubag igsoon, wala gihapon na kaiskapo. Nga naman, kay kini nagtudlo na ang babae nga gipadayag sa pinadayag 17-1 ngadto sa 3, naglingkod sa mananap nga 7 ka bukulo, ug matod pa dili sa Modern Times and the Living Class, page 201, the only city in the world have 7 hells is Rome. Ug sa ang Roma, syudad. Ug kay ang babae syudad man nga bantugan, unsang syudara ang gipahadayag diha. Webster Comprehensive Dictionary International Edition, page 1390, Vatican City, a sovereign papal state within the city of Rome, established June 10, 1929, 108.7 acres, approximately 44 hectares. Mauna nga, only sa kasaysayan, nga dunay syudad nga nahimutang sa syudad mismo sa Roma, walay lain ang Vatican City. Unya, unsa man ni Vatican City? Uluhan sa Iglesia Katolika nga naa diha residente ang Papa mga kaigsuonan. Now, ang dakong pangutana, unsa man mga kaigsuonan ang Papa? So, sa kadanghanan mga kaigsuonan, kay nag-ingon man ang Biblia,
ang bantugang syudad nagmando sa mga hari sa tibuok kalibutan. Unsay katumanan ni ana ang kasaysayan ng mundo. Page 74 by Andrew Gonzalez. Niya po ng libro ison. Dahil niya tayo mga libro anak tanan. Ang Cristina Arbeles muling iginiit ni Papa Boniface ang sinabi ng mga naunang papa sa kanya na ang lahat ng mga hari sa lupa ay nasa kapangyarihan ng Papa. Ang Diyos lamang ang maaring humusga sa Papa. Natuman ba ang pinadayag 17 na ang babae mao ang Batikan o ang pagmando mao ang Papa sa Roma na iyang mandoan ng tanang hari sa tibuok kalibutan? Oo. O sa gingon sa pinadayag 17-18, Biblia sa Kristohanong Katilimpan Katoliko Pastoral, ang babae na imong nakita mao ang bantugang syudad nga nagmando sa mga hari sa tibuok kalibutan. Di modo higala sakto ang giingon sa tagna kay walay lain nga syudad sumala ni Webster City within the city of Rome, Vatican City. O kini nga Vatican City uluhang buhatan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Busa haong kayo son ang tagna ang pahayag o insakto ang gipahayag usab sa Webster Dictionary. It's on page 1124. Scarlet Woman, the woman of Revelation 7:4-6, an abusive epithet first applied to pagan Rome, laterly to the Roman Catholic Church. Ang tema igsoon nabasa, napamatud-an sa referensya o lauman ako na kini nga tema mga kaigsonan ang hilang yun bupukos ang akong kaatman kay na may tema ako may nagpamatuod ang ilang katungdanan pagsupak akong migalan na Okay, time. Brother Paul Alima. Hi Brother Paul. No? Okay, daghang salamat. Okay, daghang salamat sa imong mainiton nga pagpabarog sa imong tema igsong Michelle Bendilio sa Seventh-day Adventist Church o sa Defensor Adventista. Okay, so Brother Paul Alima, ready na ka bro sa imong 10 minutes nga cross-examination? Okay, Mr. Bendelio, andam ka na ba nga manubag sa akong pangutana? Okay, ato paminawon mga kaigalaan. No, paminawon na to si Brother Paul sa iyang 10 minutes na cross-examination ganito kang Brother Mitchell. Brad Paul, go ahead. Unang pangutana, imo man gigamit ang Kristohanong Katilingban. Gigamit nimo ang Revelation 17:4. Kay Biblia referensya man ang atong topic, imo bang gibasa ang referensya sa ubos sa 17:1-5 sa Revelation? Imo gibasa o wala? Okay, ang ako nga gibasa, unya ang ako pod nga gipamatud-an nga ang Roman Catholic Church nga katumanan sa pinadayag 17:4 ngadto sa 6 dito sa Webster Dictionary, Comprehensive Dictionary International Edition, page 1124. Ako nang gibasa, maubitaw na pamatud-an. Daghang salamat. Sunod na pangutana, wala pa ko mangutana sa Webster, maabot ko tadi aron. Kini bang 17:4 nga imong gibasa sa Revelation sa Kristohanong Katilingban naa man ay referensya sa ubos? Imo ning gibasa o wala? O ba? Nabasa na ako. Sunod, nabasa na ako. Kay kategorikal ba na, nagpangutana, ako napa ko'y 1 minute. Nabasa. Unya, sa akong pagkanabasa, siyempre, kay kananga Biblia, hubad man sa Katolik, dili yun ipastar ang Roman Catholic Church. To ang gipalig-o ni Webster na ang Revelation 17:4-6 nga babaeng bigaon
matod pa niya, first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Natubag ang simple nga pangutana, igsoon Paul Alima. Sunod nga pangutana. Kaya nabasa man mo ang Kristohanong katilingban, insa man ang babae nga gihulagway dinhi sumala sa referensya. Utubag na ko. Sa giyon ba ginanako na ang referensya sa footnote naturalmente kay Katoliko may naghimo dili gyud nila itugan. Dili gyud itugan. Na diha gibutanga ang Roma giyawaan. O diha ang babae wala gani gyud niya gitugan. Iyang gihimo nga mao ra gihapon ang bantugang syudad sa Roma nga pagano. Na diha apan ang dako nga dili husto kay ang syudad sa Roma na pitoy ulo ang mananap nga gilingkuran sa babae, pito ang ulo mao ang syudad sa Roma. Unya misamot kalikon sa pinadayag 17-18 nga kining babayhana nahimong syudad nga nahimutan pod sa syudad sa Roma ug walay laing katumanan ang Vatican City nga ulohang buhatan sa Roman Catholic Church. Daghang salamat. Sunod pangutana. So sa ato, paadmitido ka karon na kanang babae sa 17-18 sa Revelation, mao na ang syudad, bantugang syudad nga naghari sa mga hari sa tipo kalibutan. O yun ka, kakiling mong babae, mao ni ang bantugang syudad. O yun, Okay, Mooyon ko kay kategorikal mo na. Babago gutang kategorikal. Mooyon ko. Unya ang giingon sa Webster Comprehensive Dictionary sa iyang giingon mga kaigsuonan o Brother Paul sa page 1390 mao ni ang gipahayag Brother Paul nga ang mao nga Vatican City nga nahimutan sa Roma nga syudad. Unya, ang kasaysayan ng mundo nagtudlo po na sinulat sa pahina 74, sinulat ni Andrew Gonzales o Cristina Viles, nag-ingon nga ang lahat ng mga hari sa lupa ay nasa kapangyarihan ng Papa. Mao na ang iyang kabantugan kay naariya kapuyo ang Papa na maoy nagmando sa tanang mga hari sa tibuok kalibutan. Daghang salamat Brother Paul sa buta ko katinuod ni. Sunod pangutana. so salamat mo nga miangkon ka nga kanang babae mao di ay ang bantugang syudad. Moadto ko sa Objection Mr. Moderator. Objection Okay, Mr. Moderator. Objection Mr. Moderator. Objection. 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 Yes, go ahead, Kanang objection. sa ato niangkon ka, sa ato paniangkon, pato karang din sa ato paniangkon ko, wala ko niangkon na sama sa iyang nasabtan. Ang akong gingon na ang bantugang syudad na disputan sa pinadayag 17-18, ang katumanan ni Anang Bayhana, mao ang Vatican City nga uluhang-buluhang buhatan sa Katoliko nga naglingkod usab sa syudad sa Roma o way laing syudad sa Roma nga gilingkurag laing syudad, Okay. mao ang Vatican City o ang Vatican noted. City naa diha nagbando ang Papa sa Roma na matod pa dinhi ang lahat ng mga hari sa lupa ay nasa kapangyarihan ng Papa. Muna ako Okay. giangkon. Okay, noted. Objection time, 6 minutes and 10 seconds. Counter objection, Brad wala Paul. ko ano pangutanan nag-premit pa ko. Okay. Naman, ganda ng babae, kung ang bantugang syudad. I-compare pa lang nako ba nga katong imong pag-ingon nga ang babae maong bantugang syudad na makakaato wala. Ay, kadali lang, Bro Paul, ha? Okay. Kadali lang, moderator's time. Kay gibasa lang Moderator's tayo. time, kadali lang. Isay pa. Kadali lang, bro, kadali lang. Kay nag-objection mong gusto kay Brad Paul. Brad Paul o Brad Mitchell, ang inyong objection, ayaw lang ninyo sumpahi o pangutana. Kaya ang atong oras, wala na ko gipadagan. So, objection time, 6 minutes and 10 seconds. Ginautan naman ko siya, brother. Okay, brother, So, time resume, no? Okay, time resume, Brad Paul, go ahead.
mo proceed ko sa akong pangutana kay miangkon ka naman ganina kanang babae mo na ang bantugang syudad. Mo nang ako lang i-confirm sa imo kung tinuod pa gyud tong imong pagangkon na ang babae mo ang bantugang syudad. Tinuod po Kasi sila. pagutana. Mo lagi na Tinuod siya. ko na. Tinuod ba ito ang imong Tinuod. pagangkon? Okay. Okay, mutubag na ko. Tinuod o kanang bantugang syudad mao ang Vatican City nga naa nagpuyo ang Papa nga maoy dunay kapangyarihan sa tanang mga hari sa yuta unya maupod ang giingon sa tagna nga siya maoy nagmando sa hari sa tibok kalibutan. Perte yung tinuora yun ang Brother Paul nga ang bantugang syudad nila mao ang Vatican City. Sunod pagutan na Brother Paul. May gamit ka og Webster nga nag-hisgot about sa Scarlet Woman. Pwede ba imong pasabog usap? Pwede ako mangutana sa imo. Nakingon na Brother Paul. Webster Comprehensive Dictionary International Edition page 1124. Okay. Nakingon, Scarlet Woman. The woman of Revelation 17:4-6, an abusive epithet, first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Mamay na sumat Brother Paul, o sa'y pangutana. Ang correct pronunciation ana is the abusive epithet. Tingin man na, dilit man na R. So ako pangutana maune. Nakasabot ka ba what is abusive epithet? Brother Paul, utubag na ko. Utubag ko Brother Paul. Ang atong mabasa Brother Paul dire, nga na-estima na ang Revelation 17:4-6 Primero i-aplikar sa pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church, Brother Paul. Nabasa, bisan pa nagunsa ng abusive epithet, basta na ay mabasa na na-apply siya sa Roman Catholic Church. Natubag ang pagkutala, Brother Paul. Okay, objection. Objection time, 3 minutes and 50 seconds. Brad Paul? Ang akong pangutana kay migamit ka man ini nga referensya dili na abusive epithet ha kay ti ang latana. Ang correct pronunciation is abusive epithet. Ang pangutana Mr. Bindilio kay gigamit man ni nga phrases dinhi sa imong referensya later an abusive epithet applied later to the Roman Catholic Church. Ako pangutana mo nito baga kay ikaw may nagamit din what is abusive epithet? Okay, moderator's time, moderator's Okay. time. Moderator's time, kadali lang bro Mitchell. Aduna kay nabilin nga 40 segundos para kompleto ang imong 1 minuto. Palihog ko pa bro Mitchell. Okay, mutabang na ko, Mr. Moderator. Go ahead. Tubag na ko. Ang akong tubag, Mr. Moderator, igamit na ko na ang maong pahayag, Mr. Moderator, tungod kay na ay mabasa diha na apply to the Roman Catholic Church ang Revelation 17 verse 4-6. Kanya to siya nigamit sa gitawag o gitawag sa abusive epithet. Mga kaigsoon Brother Bro, Brother Mark. Time. Salamat. Okay, next question bro Paul. Sunod pangutana. Next question Mr. Moderator na. Yes. Sunod na pangutana. Nakasabot ka ba Mr. Bendilio sa referensya na imong gigamit? Nakasabot o wala? Tubag. Pero tigong sabutan, brother. Brother Paul, tungod kay Scarlet Woman, the woman of Revelations 17:4-6, an abusive epithet, first applied to the pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Unsa day ang Scarlet Woman, Brother Paul?
primero gi-aplikar sa Pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Mao na siya nga nahimo siyang abusive epithet. Daghang salamat. Perting sagot bro, Brother Flor. O ikaw, siguro, imo po ng tiranan sa ton. Sunod pangutana. Kaya iniingon ka man na nakasabot ka, kupagang lagi ang pangutana. What is abusive epithet? Tubag. Okay. Mao na ang akong tubag, Brother Flor. Brother Paul. Muna akong tubag lagi. Ang giingon din ang Brother Paul, ang revelation, mao man ni subject, Brother Paul, na ang revelation, Scarlet Woman, bigaong babae, sa revelation 17:4-6, gitawag siya abusive epithet. Na ato na lamang doon, katagan doon, Brother, ang iyang ipasabot sa dictionary. Matod pa diri, an offensive word or name that is used as a way of abusing or insulting someone. Ganahan maganda. Maotoy, usas definition sa epithet. Unsa day, abusado siya nga malinapason pinaagit pulong ang iya ngalan. O niya, maokini ang abusado kang insulto ni Bisantinsa. Natubag ang pangutana, Brother Paul. Sunod pangutana. So next question, in short, what is abusive epithet? Itubag na ka, Brother Paul. Itubag na ka nga kana siya, Brother Paul, bisan pa nag-usawag likay-likay kay naay mabasa nga apply to the Roman Catholic Church ang Revelation 17 verse 4-6. Natubag ng pangutana. Objection, go ahead. Tubaga lagi, in short, what is abusive epithet? Nakasabot ka man sa anak nga word, nagigamit man ang diha nga apply an abusive epithet. So ang pangutana, in short, what is abusive epithet? Kami tubag ka man, nasabta na nin mga word. Kung nakasabot Ang ka mga na, Brother Paul. Brother Paul, awa ka na naman. kaya iniingon ka man na nakasabot ka anak nga word, ang pangutana, in short, what is abusive epithet? Upag mo sa tindilyo. Okay, moderator's time. Moderator's time. Pag human ni magtubag ani Brother Mitchell, Brother Paul, naa na lang kay duha ka pangutana. Pag human niya og tubag. Tubaga palihog, Brad Mitchell. Okay, mutubag na ko, Brother Roland Parks. Akong tubagon si akong higala nga si Brother Paul. Niya ang pahayag sa dictionary, Brother Paul. Ayaw putla. Ang iyang ipasabot mo na Scarlet Woman, bigaong babae. The woman of Revelation 17:4-6. Ang babae na isgutan sa pinatayang 17:4 nga to sa size. Ang abusive epithet. Ato nang ibasa kaniya nga usas mapasipalahon, insultador, nato sa iyang isika. Ingon. O excuse me, wala pa ko naman. Excuse me, wala pa naman, Mr. Padrino. Tama pa na, ayaw putla. Yes, apply to Pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Natubag ang pagkala. Moderator's time. Ayaw mo kalimot sa rule number 2 rule number 1. Kahuron ang moderator. Pag moingon ang moderator na moderator's time, kinahanglan mo hilom ta para atong mahusay. Bro Mitchell, no, pag moderator's time, i-post tayo na to atong oras, no? Naapa kayo nabilin nga 15 seconds para makumpleto imong isa ka minuto. Wala na klaro. Okay. Wala na klaro kayo mo tingnan, Brother Roland Parks. Wala na klaro mo tuwa ko na kabalo sa ipapan. Yes. Muna mo gamit ang attention, no? Mo gamit ang attention para makakuan. Brother Paul, unsa ang imong objection? Ang akong objection, Mr. Moderator, para kang Mr. Bentilio, no? Kaya naingon man siya na nakasabot siya sa word na abusive epithet, gamit man natin ang referensya. Ang akong pangutana ba, in short,
ayaw pag-translate og imong kaugalingon nga opinion. Ang akong pangutana pa in short, what is abusive epithet? Kung sa may buti pasabot ang nga word, kay imo ikaw na ang nagamit din eh. Kinahanglan nakasabot ka sa imong reference ang gigamit. What is abusive epithet in short term? Okay, bro Michel, 15 segundos. Okay, counter, go ahead, counter. Counter objection. Iyang giputol. Wala ko kahimo ka ako kaugaling interpretasyon. Ang Webster Comprehensive Dictionary International Edition mo yung nag-ingon, page 1024. Scarlet woman, the woman of Revelation 17:4-6, an abusive epithet, first applied to pagan Rome, laterally to the Roman Catholic Church period. Ayaw putol. Noted. Kaya putol mo dali mo pagtuon diha. Bro Klaro Michel. kay na, Brother Paul, bisa kung saan Bro Michel. pananay mo likay-likay. Okay, moderator's time. Bro Michel, no? Ang iya lang gipangutana, Bro Michel, no? Katulang certain nga iyang gipangutana mo lang to. Ayaw lang kalimot nga under cross-examination ka karon. So, kinahanglan nimo tubagon ang iyang pangutana kay naa sa tema niya. Ikaduha, ikaw may nagamit, ana, no? So, tubaga lang, Bro Michel, ang iyang pangutana. Aduna kay 15 segundos para makumpleto ang imong isa ka minuto. Padayon, Bro Michel, padayon. Ang abusive epithet, ako nagibasa ang dictionary, laging dire, an offensive word or name that is used as a way of insulting, abusing to someone. Mauna siya dito diha. Mauna, aplikado diha ang pagan Rome o ang Roman Catholic. Daghang salamat. Duha ka pangutana. Karon kay gibasa panday nimo ang real meaning sa word na abusive epithet, na that is an abusive description or word. Anong gigamit pa ninyo mga referensya, na kining referensya, abusive man di ay kini nga descriptive, kasimbahan. O ba? Utubag na ko. Akong gigamit ni Brother Paul tungod kay siya mismo, ang author mismo nga si Webster, nagpamatuod na kining pagka-abusive epithet first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Muna akong gigamit. Kay daghan kay iskas pa Brother Paul, wag naman. Daghan kaayo atong ma-prove na daghang binuhatan ang Roman Catholic nga pag-insulto, pagpanglotos ngadto sa iyang isig ka tao sumala sa panahon sa Inquisition. Mao na, Brother Paul. Sunod pangutana. Next question. Last question, Bro Paul. Last question. Ang leader, an abusive epithet, applied. Ang pangutana, kining word na applied. Kinsa may ni-apply ining abusive, descriptive phrase and word ngadto sa Roman Catholic. Kinsa man ang nag-apply? Si Webster? Tubag ako kung kinsa para masuka nato ng imong referensya. Kinsa man kay niingon man na imong referensya nga kining abusive epithet applied. Ang pangutana, kinsa man ang may gamit aning nga phrases ang term na abusive applied to the Roman Catholic Church. O ba? Akong tubag, Brother Paul, ang nigamit ni nga pagpamatuod si Webster kay siya gasulat sa dictionary. Information na, Brother Paul, kay ang dictionary to give information nga di ay ang abusive epithet first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church, Revelation 17:4-6, mao ang Scarlet Woman kung babae pikaon, Webster Comprehensive Dictionary International Edition, page 1124. Siya dili ako, kay ikaw akong gabasa. Sunod pangutana, awa na? Okay, time. Bro Paul, wala na tayo oras, Bro Paul.
Bro Paul? Napay ko po tara. Wala na Bro Paul. Last question na to Bro Paul. Okay, Brother Paul! Okay, daghan kayong salamat, Brother Mitchell Bindilio sa gikan sa Seventh-day Adventist Church sa mainitong pagtubag sa tanang mainitong pagpangutana ni Brother Paul Alima. So mga kaigalaan, paminawon ta karon ang negative side, nga muhatag siyang negative stand sulod sa 10 minutos. Walay lain ang atong pinangga nga si Brother Paul Alima, head servant sa Catholic Crusade Ministry. Daghang salamat, Brother Roland Parks. So, salamat ka Mr. Mitchell na iya yung ipagkatawa karong hapon. Kay ang iyang paglitog sa abusive epithet, that is an wrong pronunciation, Mr. Mitchell, no? So, salamat kay imong defense na abusive epithet. That is an admission na wala kakasabot sa word. Even kani sa pag-pronounce, wala mo masabi. Doon niya, ato nang isikutan doon niya, kung sa meaning, anak, kayo mo rin igamit. So dito ta sa una ni mong gikot nga Revelation 17:4 ligamit o pagsuramo sa Pilipan, so gisundan ta ka. Kung nagamit bang ka, na imo bang gibasa? Ka imo bang gibasa, kinsa may gihulag kay diha na babae? Wag yun siya mo direct o tumakay, dili daw itugtang. Ang atong mabasa mauni, ang Roma gihulag tuway nga babaeng giyawaan ang lila kolor ng sa mga emperador o ang mabulawang tinaan sa barangay nagkakon sa ulagway o kabangit na kasamang hikayo nagdani sa katawan na mualagad sa miting Diyos o nagpatay sa mga martir. Kung honest lang ka Mr. Bentilio, kaya nga itong tema, Biblia mag-referensya, kung honest lang ka sa imong kanang pagtudlo o pagwali, i-appeal ang referensya na kining babae din o kini ang Roma, dili ang Roman Catholic Church. Ang nakasipyan pang mo, wala kay logic of distinction. Wala kay logic of distinction. Lampurnas ang imong sistema. Mo na nag-compirma ta kagani na i-compirma na kamong question ay imo man gibasa ang Revelation 17:18. So ako ipakita ng Revelation 17:18 kung kinsa ng babae diha nag-isputan nga mao ang babae nag-isputan diha sa Revelation. So mo pakita ko Brad Parks to o kining screenshot nga nagpamatuod kung kinsa ka ng maong babae nag-isputan diha sa Revelation 17. Okay. Revelation 17:18. Ug ang babae nga imong nakita mao ang bantugang syudad na nagahari sa mga hari ibabaw sa yuta. Nag-ingon ba ang atong gibasa ka ang babae nga imong nakita ang Roman Catholic Church? Nagpataka ka lang o pamatuod sumala sa imong proposisyon, pamatud-an ng Roman Catholic Church ang babae sa Revelation 17:1-5 sumala sa Biblia. Karon kung din kita sumala sa Biblia man kara ang imong pagpamatuod, klaro man din sa Biblia na ang babae na imong nakita noong bantugang syudad. The woman you saw, according to one of the city angels, is the great city. Wala nga the woman you saw is the Roman Catholic Church. So, Mr. Bentilio, pagbago na yung tao ng imong pagpamakak, kaya ng imong sumala sa Biblia, sumala na sa imong kaugaling opinion. Ang sumala sa Biblia, the woman you saw
is the great city. Wala mag-ingon nga the woman you saw is the Roman Catholic Church. So napakyat ka, Mr. Bendelio, sa pagpamatuod sumala sa Biblia. Mo nang dito pa ni atong imong referensya. Ha? Dito ta sa imong referensya, ato tong sulihon tong imong referensya. Kung nakasabot pa ka ni ato, Mr. Bendelio. Scarlet Woman, according to Palm and Wignall's Standard Dictionary, maunin atong mabasa, Mr. Bendelio, no? Sa pahina 1,200. Scarlet Woman, an unholy woman described in the New Testament, unlitered, unabusive, epithet. So mo nang ipangutan na pagkaganina, ipangutan na pa ikaw kaganina, nakasabot ka ba unsa ng word na abusive epithet? Dili abusive epithet, ha? Balik-balik na pag ito na yung ibasa ng abusive epithet. Dili na epithet. Epithet. What is abusive epithet? Abusive epithet means abusive descriptive word or phrase. Nasa binisaya pa, ang abusive epithet, mga pulong na maabusuhon na paghulagway. Gi-abuse sa mga tao na naggamit silang Scarlet Woman aron pag-abusar sa pagkulagway sa Iglesia Katolika. O nang gipangutana ko ikaw rin na, kay nabasa mga ito nga apply. Ang pangutana, kinsa may nag-apply ana nga kanang Scarlet Woman. O na siya ang Roman Catholic Church, sumala sa imong gibasa. Masahon nato sa dictionary.com. Scarlet Woman, New Testament is simple Roman described in Revelation 17, interpreted as a figure either of pagan Rome or of the Roman Catholic Church. So naada ay nag-interpret din ni Mr. Bendelio. So mga nang ipangusahan sa ganang word na applied, isa may nag-interpret na. So akong mukot pa ko lain nga referensya. Inhita sa lain nga referensya kung kinsa ang interpret ana para makasabutan. Nakita niya, Mark? Yes, yes. According sa Diccionario Lexico, Scarlet Woman origin early 19th century in the early use mainly as a derogatory reference to the Roman Catholic Church identified by some Protestant interpreters. Sa ato pa ka na din pag-inom ng Scarlet Woman ang simbahang Katoliko, dili si Webster ang nag-interpret ana. Nasityan ka, Mr. Bendelio, ang nag-interpret ana, mao ang some Protestant Church. Some pipila ka Protestante ng mga grupo. Sila ang nag-interpret ana, dayon ila ng gihulagway sa maabuso kung paagi sa simbahang Katoliko. Kanos anak nagsugod na ilan ang gigamit early 19th century in early use mainly as a derogatory. What is derogatory? Para makasabot ka what is derogatory, patahon nato ang diksyonaryo. Mato na po ko sa lain presentation. Yes. Basahon nato what is derogatory. Last 3 minutes. 3 minutes. Derogatory expressive a law opinion. So kana di ay pag-ingon diha Mr. Bendelio nga gigamit ng maabusuhon na pagbulag ng timbang Katoliko ng Scarlet Woman
Kana di ay derogatory pagpahayag sa mabaw nga opinyon ug ang nag-interpret niya na mao ang mga protestant. Ang pangutana unsa man ang protestante nga ba nag-interpret na libro ni Ellen G. White, America in Prophecy, pahina 522, the Protestant churches are in great darkness. So kanang imong gibasa nga abusive, descriptive phrases and words na ilang gi-apply sa Catholic Church nga mao kuno ang babaeng bigaon diha ang nag-interpret ana mga protestante ug unsa man ang protestante sumala sa inyong founder nga si Ellen G. White. The Protestant churches are in great darkness. O dili lang kay ngit-ngit pa sila sa alkitran, dili lang kay ngit-ngit sa anoos, ngit-ngit mabaga o dakong kakit-ngit ana sa protestante o mao na imong gigamit na word nga gi-interpret sa protestante na itong 19th century sa protestant katumang Sam kay dili man tanang protestante nga nagtuo nga ang babae mao ka na Iglesia Katolika pananglitan. Then is the New International Version with reference page 2761. Kining New International Version ihimo kini sa more than 100 Bible scholar. So may giingon, the great prostitute called Babylon represents the early Roman Empire with its many gods and the blood of Christian martyrs on its hand. Mauna na din sa libro sa World History by O'Brien, pahina 138, mabasa na to na the principal reason why the Roman state tried to crush the church for such a government cannot permit an organization like the Catholic Church to exist. Ang Nero, kung sila ang napulo ka sungay sa mananap, isa man si Nero, una, ikaduha, Domitian, ikatulo si Marcus Aurelius, si Plinius Tiberos, Maximinus, Decius, Valerian, Aurelian, Diocletian, mo na napulo emperador, isa man pumamartir na ilang ipatay. Sumala sa atong mabasa, sa pahina 138, among the martyrs of this time were Clement of Rome, Evaristos, and Alexander, all popes. So ang ipamatay di ay diining bantugang syudad, mao di ay ang simbahang Katoliko, bisan ang kapapahan namatay panahon ni atong. Okay, time. Daghang salamat igsoong Paul Alima sa imong presentation as negative karong hapuna from Catholic Crusade Ministry. Okay, so karon madto ta karon sa tong igsuon nga si Brother Michel. Ready na ka, Michel, sa imong 10 minutos nga pagpangutana? Ready na? Ang akong pangutana, Brother Paul, mo ni siya. Sa Pinadaya 17:5, ang gamhanang Babylonia ginahan sa mga puta sa lood nga larawan sa mga Diyos-Diyos sa tibuok kalibutan. Unsa may ipasabot aning tibuok kalibutan, Brother Paul, sa makailapon sa tibuok kalibutan? Katoliko o dili? Tubag. Ang tibuok kalibutan, Kategorikal ha? Katoliko o dili? Kategorikal question. Tubag. ang tibuok kalibutan, universal na yan. Okay. Sunod pangutana. Kini bang universal, Brother Paul, nga giingon din sa sulat sa pare, siya ang iyong pakinggan, ang aral na Katoliko, page 83, by Father Enrique Dimon, SPD. Ang
kahulugan ng wikang Katoliko ay universal. Imong giangko na nga ang babae sa pinadayang 15 o 17.5 ka universal man Katoliko usab, tubag. Ang tubag kay kining babae naghari man sa tibuok yuta og mo ng Roman Empire, universal na isip. So wala ka mangutana sa Catholic Church. Ang imong giprobahan kining babae din kining babae din Mr. Moderator, objection. Objection. Ang atong objection, Mr. Moderator, mani, iangko na niya nga ang pulang babae sa pinadayang 17-15 nga bigaon universal. O niya akong i-premise nga ang sulat sa ni Father Enrique Dimon sa page 83 nga siya ang iyong pakinggan ang aral ng Katoliko nga ang kahulugan ng wikang Katoliko ay universal. Iya ba ning dawaton o iyang supakon? Okay, Supakon, dawaton, tubag. okay, kadali lang mo po. Objection time na to, 8 minutes and 50 seconds. So, palihog, naa pa kayo nabilin nga 48 seconds, Brad Paul. Palihog ko, tubaga o tubaga ang pangutana. Gidawat nako nga kanang scope sa babae nga mao na ang big city is universal ang scope kay mao man ang Roman Empire. So kanang imong gibasa nga libro ni inta sa among Katoliko lahi ang context ana ayaw pa gamit-gamit og lahi nga konteksto dinhi ta sa itong 17 chapter 17 sa Revelation. Kanang babae din mao man ang great city ang iyang scope international man kay universal man meaning universal ang scope sa babae dili na mo Iglesia Katolika. Klaro nga ang babae mong pagtugang syudad kung wala ka proof anak sa inyong first step. Daghang kayong salamat sa tubag nga wa natunog sa timba sa pangutana. Ang pangutana, Mr. Paul Maone, imong giangkon ang pinadayag 17.5 nga ang babae ang iyang scope universal. Isulti po ni Father Enrique Dimon sa siya ang iyong pakinggan ang aral ng Katoliko page 83 niya ang libro kasi pangutana na punta asa ang libro na niya ang libro ang atong pangutana ningon man siya ang kahulugan ng wikang Katoliko at universal. Uyo na supakon. Kumagay ka sa Mr. Moderator. Direkto sa dili ko magmula sa imong destinasyon. Okay, Mr. Moderator. Kadali lang. Mr. Moderator. Mr. Moderator. Akong pangutana kategorikal. Ay patubag sa Mr. Moderator ang categorical question. Kaya ganihan, itubag mo siya categorical question ko. Ang akong pangutana mao ni Mr. Moderator, mao ni akong premise. Iyang giangkon nga ang babae sa pinadayang 17.5 ang scope is universal. Unya, ang matod pa sa paring na si Enrique Dimon sa siya yung pakinggan ang aral ng Katoliko page 83 nagingon ang kahulugan ng wikang Katoliko ay universal. Ang akong pangutana, iya ba ning dawaton o iya bang supakon? Ipatubag, Mr. Moderator, supakon, dawaton. Moderator's time. 7 minutes and 46 seconds. Time resume ta pagtubag ni mo, Brad Paul. Go ahead. Kung naminaw ka lang sa okay, ako lagi ng gidawa na ang scope sa woman nga mo ang great city is universal. But does that mean na mo ng Roman Catholic Church? Wala ka mangutana sa tema. Kaya atong tema is Roman Catholic Church. Ang imong gipangutana kini mang babae. O based sa 1718 sa Revelation, kining babae, mo ni ang Greek city. Kaya mo man ng Roman Empire, universal ang scope. Dili sa Iglesia. Apostolic Romana. So, Sanang pangutana, salamat sa imong pag-angkon. Kay matod pa nimo universal man ang babae, uyon ka nga ang babae sa Revelation 17 verse 5 nagpasabot og Roman Catholic. Tubag. Dili na siya ang Roman Catholic Church. Dahil ang Roman Catholic Church diha sa under sa Roman Empire.
akong gibasa sa world history nga kanang Roman Empire, siya ang nagpapatay sa mga martir, and including sa mga martir o mga Santo Papa sa Iglesia Katolika. Mr. Bendelio, gamit lang o logic distinction para makatapos ka. Okay, Mr. Moderator, ang akong pangutana, simple lang kayo, Mr. Moderator. Okay, kadali Iya lang. naman giangkon, Bro Mitchell, kadali lang. Iagi ni mo moderator, i-time post na ko kay sabton ko na nga objection na, no? okay, dito na lang ako, Mr. Moderator, dito na lang. Sige. Mr. Paul, imo naman nga giangkon na ang babae mao ang Roma o ang iyang scope is universal. Ang buot panipasabot o yun na ka nga ang babae diha sa pinadayag 17.5 Roman Catholic. Tubag? Dili ko mo yun na Roman Catholic Church na. Kay klaro sa 17-18, the woman you saw is the great city. Dili siya great church. City siya. Lahat man ng church, ang church is universal, bisan asa kang lugar. Pero kining city, specific pa na ang lugar dito sa Roma. Pero kana nga syudad, doon na siya ay mga gi-under ng mga hari. Kung ang itawag sa Roman Empire, dili siya Roman Catholic Church. Kaya dito naging great city, not great church. Sunod pangutana, Mr. Bendelio. Sunod pangutana, o yun ka ba, Brother Paul, nga ang babae sa pinadayag 17-18 maura ng pabayhana nga nagkabayo sa mananap nga 7 ang uno, o yun sopa, kategorikan, o yun sopa. So pa ako na imong pagsabot sa tema nga Roman Catholic Church na. Dili ng Roman Catholic Church. Kay dito sa Roma, ay Objection, Mr. Moderator, objection. Ang akong pangutana, o yun ba siya na ang pinadayag 17-18 ang babae ba na syudad na mao ba kay gihapon ang babae na naglingkod sa mananap na 7 ang ulo, o yunan ba niya o subakon? Ako muna ako tumang kategorikal. Moderator's time. Objection time, 5 minutes and 7 seconds. Aduna pa kay nabilin nga 42 seconds, 52 seconds, Brother Paul. Brother Mitchell, ang iyang kategorikal nga nadunggan nako, dili gid siya uyon, no? Dili siya uyon. Una nga akong nadunggan siya. Pero Brad Paul, para malinawan, usman na lang ang imong kategorikal. Go ahead. dili Sunod pangutana. ang atong tema Roman Catholic Church. So kanang imong ipangutana sa pang Roman Catholic Church kung mao ba ng babae, kaya tupakon ka na kanang babae na nakita diha mo pa ng pagtugang syudad, dili ang pagtugang iglesia nagitukod ni Kristo nga puasa dito sa Roman Empire. So gamit lang og logic of distinction para magtagot ka sa Bendelio. Sunod pangutana, kay dili man ka o yun, dili bang babae sa pinadayag 17-18, lahi man ni sa babae nga naglingkod sa mananap nga 7 ang ulo, lahi o maura? Tuba, kategorika, lahi o maura? Giklaro man na sa anghel. Musupa ko sa imo, kaya nga naman giklaro na sa anghel. Ang anghel biningon, the woman you saw is the great city. So kanang imong giingon dito sa 17:1-5, gitubag na sa anghel mo nang wa ka kasabot sa imong proposisyon na imong gipabatukan. Sunod pangutana. Sunod pangutana, kini bang mananap nga 7 ulo, Brother Paul, unsa man ni siya, syudad sa mga syudad o dili? Tubag. Ang kanang 7 ka ulo o na nag-represent na sa 7 ka 7 hills o kanang 7 hills nga gisimpuluhan sa mananap na ako na napulo ka sungay. Kanang napulo ka sungay, mao na ang giingon nako sa imo nga napulo ka emperador nga nagpatay sa mga Katoliko.
sumala sa World History Bill of Rights 138, pati ang Santo Papa nga si Evaristo Clemente na-appeal na himong master ito sa Roman Empire na maon na ang Greek city na maon na ang Roman. So ang Roman, dili ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, kung dili ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, maon na siya pagkristano. So ang martir during the pag-reign ana na babae nga mao ang Greek city. Turot ko kan. Sunod pangutana, nag-ingon man si Sok Fernandez nga ang mananap nga pito ang ulo mao ang syudad sa Roma, kaya ang pito ka ulo nagpasabot og pito ka bungtong nga bato pa na bugtong syudad sa kalibutan nga dunay pito ka bukid mao ang Roma. Uyunan supakon. Oh, kaya nakakatakiuyunan na nga mayroon ko nga ang syudad doon na pito lagi sa bungtod. O kanang pito ka bungtod na apo diha ang giingon nato nga naay napulo ka sugay nga nagsimpulo sa mapintas nga maranap. Nga maon na sila ang napulo ka emperador nga nagmartir sa mga Katoliko. Katoliko ang gilutos, di ko may 70 Adventist. 1863 ko man mo ito nga. So Katoliko ang pinatay, ang Roman Catholic Church, dili ang babae, kung dili ang Roman Catholic Church, ang biktima ni anang maong babae na giingon diya sa Biblia na the woman you saw is the great city, not the great church na mo ng Roman Catholic Church. Sunod pangutana, Brother Paul. Sunod pangutana. Kay imo naman giangkon nga ang pananap nga pito ang ulo mao ang Roma nga syudad sa Roma. Unya kay ang babayeng bantugan mao mapod kining syudad mapod ni Brother Paul. Unsa mang syudara nga naapod na himutan karon sa Roma nga syudad gawa sa Vatican City. Tubagan ko na. Moderator's time. Pag human ni magtubag, brother. Kadali, brother Paul. Pag human ni magtubag, brother Paul, mutugot na lang tag duha ka pangutana gikan kang Brad Mitchell. Go ahead, brother Paul. Ang simbahang Katoliko yang headquarter na sa Roma, yan sa Vatican. Sa Roma 189, ang Roma gipili managatawan sa Ginoo. O diha sa Roma mo kaila pagpalto sa tibuok kalibutan. O kanang imong pagkakatolika ni anang babae diha sa pagkatolika sa simbahan na Iglesia ni Kristo kay ipakailan man ang pagtuo sa tibuok kalibutan. Roma 189. So i-distinguish lang nga Brother Bendelio, gamitin lang o classic of distinction para makasabot sa tao may naging tema. Sunod pangutan. Duha ka pangutana. Salamat kayo, Brother Paul, nga matod pa nimo ang Roma, ang pagkakatoliko ni anang babayhana lahi sa pagkakatoliko sa Roman Catholic Church. Imo nang giingon. Uyon ka na nga kini kay tinadaya 17 pag nga babae diha Katoliko gihapon ang ipasabot kini nga Romano. Tubag. Kung ang iyang geographical scope, paminaw ha, kung ang iyang geographical scope international, universal, pero ang iyang pagkamakahilapon, mao ang pagluto sa Vatikano. Ang simbahang Katoliko sa Roma 1:8, mukailap sa Tibuok Kalibutan, pero ang pagpakailap lahi kay pagtangyaw man sa pag-uok, o nang giingon, i-advise na to sa imo, o ibutan rin sa ibang vocabulary na gamitin lang o classic of distinction, ayaw nilang format. Tunod pangutana. Yes, dapat. Last question. Katapusan pangutana? Sa kapangutana. Katapusan? Yes, katapusan. Sunod po, katapusan pangutana, Brother Paul. Unsa mang iglesia ang mabasa sa Dictionary Webster Comprehensive Dictionary International Edition na applicable sa Roman Revelation 17:46. Unsa mang simbahana ang giingon iglesia, ang giingon ni Webster? Roman Catholic Church or Seventh-day Adventist Church? Tubag, kategorikal.
Ang tubag na ito mo ni. Ang giingon diha sa diksyonaryo gigamitan og abusive epithet gi-apply na sa Roman Catholic Church, pero ang nag-interpret ana mga Protestante nga matod pa sa inyong libro, the Protestant are in and in great darkness. So ayaw ko patuuhan niya ang interpretation na upan nga Protestante nga naa sa kang mangiog sa ngipit, and no na imong kitaligan, that is an abusive epithet, meaning abusive, descriptive words and phrases that hapak sa simbahang Katoliko, and that is derogatory term. Karena ang derogatory term explicit o below opinion, pagpahayag sa mabaw nga opinion. Ang kamatuoran dili ang Iglesia Katolika ang babae, kundi opinion na wala ta mangita opinion atong ipangita facts ang kamatuoran. Sunod ba ko tanong? Okay, daghang salamat Brother Paul Alima sa Catholic Crusade Ministry sa kanang tubag sa mga manitong pagtana gikan sa affirmative nga si Brother Mitchell Binilio sa ka defensor adventista. Ug dito natapos ang atong first part, no, sa atong debate karon. Moadto ta sa second part, ang atong dirita sa rebuttal time. Aduna kay tayo 5 minutes nga mo rebat kada speakers. Una og hatag sa iyang rebuttal ang atong igsoon nga gikan sa Seventh-day Adventist Church, usa ka defensor adventista, Brother Mitchell Bindilio. Ready na ka sa imong rebuttal, bro? Sulod sa 5 ka minuto. Ready na man ka, paminaw na to ang atong igsoon nga gikan sa Seventh-day Adventist Church, Brother Mitchell Bindilio. Okay, daghang salamat mga higalag, mga kaigsunan. Nangutana ta ni Brother Paul ug salamat nga niangkon siya nga kining babae sa pinadayag 17:5 mao ang Roma. Unya, kay nag-ingon mapod nga ang Roma, ang babae din ang iyang scope is tibuok kalibutan, universal. Iangkon po niya nga gusto ang ingon sa pare na si Father Enrique Demon na ang pulong universal nagkahulugan, ang Katoliko nagkahulugan universal. Sa ato pa igsoon, klaro na kaayo nga atitado si Brother Paul na Roman Catholic applicable ang pinadayag 17:5. Okay, klaro. Unya, ano niyan mga kaigsunan sa paglikay? Adto siya mudagan sa pinadayag 17:5 ang 18. Yeah. Iyan dito mga kaigsunan na ang nag-apply sa Webster Comprehensive Dictionary International Edition, page 124. Mga protestant, maman isulat ni Webster na dire. Wala sa ako nga Webster na sulat dire. Ang nag-ingon dire si Webster, the woman of Revelation 17:4-6, an abusive epithet first applied to the pagan Rome, laterly to the Roman Catholic Church. Klaro yun na ang author niya. Mato pa niya, diskumpiyado siya na dili siya mo yun nalalanin yung iksyon kaya ato nang nakita nga ilang supakon o sila'y magka-pabor, ilang tuuhan ang referensya, pero supak nila ang referensya, ilan ang isalikway. Ano man, ang Webster Universal Dictionary, page 86, na dictionaries, a reference book containing the words of a language of branch of knowledge alphabetically arranged with their meanings, pronunciation, original, etc. The American Heritage Dictionary, page 238, a reference book to give containing an alphabetical list of words with information. Walang na-inform na taron, i-inform ta ni Webster na ang Revelation 17:4-6 nga po, Scarlet Woman,
applied first sa pagan Rome, literally to the Roman Catholic. Now, kanang mga kaigsunan, tanawa ra yun. Revelation 17:4. Nagingon, the woman was dressed in purple and scarlet. Unyaon sa mapoy, chip na paboritong color sa mga business sa papa o cardinals. Purple and scarlet are the chief colors in the robes of popes and cardinals. Sinulat ni Smith sa page 708 sa iyang Daniel of Revelation Prophecy. Raro man ang kaisonan. Now, diya siya sa babayeng syudad. Mutong nangutan ako. Hindi ba ang syudad na babayeng bantugan sa pinadayag 17, 18? Maura ba ng babayhana sa pinadayag 17-13 nga naglingkod sa mananap na pito ang ulo? Wala niya mga kaisonan dihatag ang katubagan niya sakto. Ngano man, ang babae mga kaisonan syudad, ang iyang dilingkuran, syudad usap, nanuman, modern time of the living past page 201, the only city in the world had 7 hills is Rome, syudad. Giyuyonan ng Supernantes na ang bugtong syudad sa Roma sa kalibutan, ang bugtong syudad sa kalibutan na doon nagpito kabukid ang Roma. Sa ato paison, ang babae na bantugan syudad, himutan po siya sa syudad sa Roma. Kung sa mga syudad na isa na nasyudad sa Roma, Webster Comprehensive Dictionary International Edition, page 1390. Vatican City, a sovereign people, a sovereign people state within the city of Rome. Established June 1959. Sa ato pa, ang bugtong syudad kada kabayo na himutan sa laing syudad ng mga Roma, ang Vatican City na uluhang buhatan sa Roman Catholic. Klaro igsoon, dili malalis, dudagan siya syudad, Vatican City na mao ang uluhang buhatan sa Roman Catholic. Ang kasaysayan na ginon sa kasaysayan ng mundo na ginon, ang lahat ng mga hari sa lupa ay nasa kapangyarihan ng Papa. Ang Diyos lamang ang humusga ng Papa. Sinulat ni Andrew Gonzales and Cristina Arbeles, ang kasaysayan ng mundo, page 74. Di modo iksoon, inaupas utong tutok nga ang natumbok ang napalayan, gawas nga mabasa sa Comprehensive Dictionary, iksoon, Webster Comprehensive Dictionary International Edition, page 1124, na abusive scarlet woman applicable first in Roman pagan literally to the Roman Catholic. Klaro, gusto, tinaw na napamatot at ang tema kay mismo siya ni Angkon na ang Revelation 17:5 Roman Catholic kayang scope nagkailap mga kaigsunan. Mas daghang kayong salamat sa amo karon nga patulong kabildo sa ato naggingon way labot kurason layo lang mi sa rason usa wala nabungkag ni Brother Paul nga ang akong tema na pamatudan na ang Roma pinadayag 17 na babae nila mga kaigsunan retirado sa Roman Catholic Church nga nagpaton o buhatan na Vatican City na naanahimutan usab sa syudad sa Roma na mao'y giingon sa pinadayag Kapitulo 17 na ang babae naglingkod sa pananap ng pito ang ulo na mao ang syudad sa Roma o siya na hindi syudad kay mao siya ang Vatican City. Daghang salamat ug may hapon karatong tanan. Daghang salamat, Brother Binbilio. Ang tingog sa kamatuoran, usa ka defensor Adventista no sa Seventh-day Adventist Church. Daghan kayong salamat sa imong rebuttal. Okay, so mo-proceed ta karon sa 5 minutes nga pagpangutana ni Brother Paul Alima o head servant sa Catholic Crusade Ministry. Kung ready na ka, Brad Paul, magsugod ang imong 5 minutos. Okay, dito ta sa referensya imong gigamit nga in board o gamit kung
applied as an abusive dictator. Nag-applied man. Kinsa man ang nag-apply ni ining abusive dictator sa Roman Catholic Church. Kinsa? Kanosa? Diba? Daghang salamat sa imong pangutana nga out of context, Mr. Paul. Wata nagpamatuod dili kanusa ug asa ang atong gipamatudan dili gigamit nato kay siya ay nagsulti nga Scarlet Woman, the woman of Revelation 17:46, an abusive epithet first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Dili kinaiya namo ang pagtugang-tugang, Mr. Paul. Ug unsay mabasa mura po among gitukan, natubag ang pangutana, balik lang sa tema. Kaya ikaw may affirmative, di mo nang gigamit na applied kining abusive epithet to the Roman Catholic Church. Ang atong pangutana lagi ito baga, kay i-apply man sa Roman Catholic Church at ang abusive description, kinsa man lagi ang nag-apply ini. Mo na imong problema ron nga tumbagan ang pangutana. Di ko na ako problema, Brother Paul. Di ko na ako problema. Imo ko ni problema, kay imo kong gitinayde. Kay imong iligay lang. Kay ang mabasa nga gipamatudan ni Webster Comprehensive Dictionary International Edition page 1152. Objection. Go ahead. Objection. Ang pangutana maone, tumbagan lang ha. Kinahanglan tubagon yung pangutana kay ikaw may na itar-an nga ebidensya nga kining Scarlet Woman is an abusive epithet applied. So na ay nag-apply ni ini ang pangutana, tubagan lagi. Kinsa may nag-apply ni ini? Tubag. Okay, Moderator's time. Ato lang klarohon nga aduna kitay rule nga ginasunod rin, no? Rule number 9. Rule number 10, kinahanglan nga ang pangutana bahin sa tema. So, ang pangutana ni Brother Paul na sa tema, i-apply na to ang rule number 9, Brother Mitchell. Nga kinahanglan tubagon ang pangutana, no? Bago ta mo adto sa laing pangutana. Brother Mitchell, aduna kay 1 minute. Go ahead. Mutubag na ko. Akong gigamit ni nga Webster Comprehensive Dictionary International Edition page 1124 kay gitugaan din ni Webster nga Scarlet Woman, the woman of Revelation 17:46, an abusive epithet first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Unya ang purpose sa dictionary to give information. I-inform lang ka, Brother Paul, na ang babae na bigaon sa pinadayag 17 o 4 nga to sa size, applicable sa Roman Catholic Church. Natubag ang pangutana. Sunod na pangutana, mao lagi nga apply. Ako ta kinsa may lagi nag-apply ana nga maabutuhon kapag pulagway. Kasi mahang Katoliko, wala pa matubag sa pangutana. Kinsa ang nag-apply ni ana nga term nga abusive description to the Roman Catholic Church. Kaya niya, imo man ang gigamit, kinsa ang nag-apply ni ana nga abusive term. Tubag na ko, Brother Paul. Ang purpose sa dictionary to give an information. Ang nagsulti si Webster. Gi-inform ko na ang Roman, ang Revelation 17:46, ang Scarlet Woman diha, applicable first to the pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Siya may sulat aning basang liban ako. Natubag ang pangutana. Dato pa karon mooyon ka nga kulang dahil ang imong impormasyon sa pag-research. Kay naglisod ka magtubag nga kinsay nag-apply. So niingon ka man nga kining mga diksyonaryo gihimo nito inform ang pangutana
naakabay informasyon o wala kung kinsa ang nag-apply diining abusive restriction sa gihapak sa simbahan katoliko. Wala. Tutubag na to. Tutubag. Perting na. Kaya may mabasa na ako ka Webster. Webster Comprehensive Dictionary International Edition, page 1124. Scarlet Woman, the woman of Revelation 17:46. An abusive epithet first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Ang sa purpose sa dictionary, to give information. Mauna na ako nakasbalo nga applicable na sa Roman Catholic Church. Natubag ang pangutana, Brother Paul. Sunod nga pangutana. Sunod nga pangutana, nahibalo ka o wala kung kinsa ang may-apply ni ining abusive epithet to the Roman Catholic Church na Scarlet Woman. Nahibalo ka o wala? Moderator Nahibalo, style. kaya ako Moderator style. gibasa. Nahibalo, kaya mauli akong gibasa, nadiskubrihan ako nga si Webster nagsulat sa Webster Comprehensive Dictionary International Edition, page 1124, na ang Scarlet Woman iyang giingon, the woman of Revelation 17:46, an abusive epithet first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Nahibalo ko. Sunod pangutana, kaya nahibalo ka man. Kaya nahibalo ka man, itugan kung kinsa ang nag-apply ang na abusive term to the Roman Catholic Church. Kaya nahibalo ka man, kinsa man. Brad Paul, duha ka pangutana na lang ta, Brad Paul, ha? Duha ka pangutana na lang. Para sa pagkakala ko. Niingon ka na nahibalo ka. Nahibalo ka. Kinsa man lagi ang nag-apply ana na abusive epithet nga gi-apply ngadto sa Roman Catholic Church. Kinsa lagi. Kaya nahibalo ka man. Tumagang pagkakala. Tutubag na to. Ang nag-Himo, Brother Paul, na Webster Comprehensive Dictionary International Edition, page 1124, nagingon siya, Scarlet Woman, the woman of Revelation 17:46, an abusive epithet applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Objection, Mr. Moderator. Ang akong pangutana, Mr. Pindilio, ayaw sayang ang panahon sa pagtubag. Kaya imo nang gigamit, kinsa lagi ang nag-apply kay nasayo sa man itugan sa mga tao para mahibalo sila. Kinsa may nag-apply ni ining maong abusive term, maabutuhon nga termino, simbahan katoliko, kinsa man ang nag-apply ni ining abusive epithet sa Roman Catholic Church. Kaya nahibalo sa mga. Tutubag na to. Okay, Ang nagsulat sa dictionary, mo'y nagtugan nga mo'y ka-apply nga mo'y yang gi-applikar nga ang babae sa pinadayag 17:4 ngadto sa 6 mao ang abusive epithet first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Siya gatugan, Brother Paul. Siya gatugan. Bisa ko sa unang obligay, siya gatugan. Natubag ang pangutana. Asa man diha nga part nga si Webster ang nag-ingon nga siya ang nag-apply. Asa nga part din sa imong gibasa nga si Webster mismo ang nag-apply di anang abusive term. Tutubag ako. Lesson po, Brother Flor, okay mo kayo, ako'y ga-apply, nga ako'y gawasa na mas yan sinulat. Siya ay gasulat. O dili pa unta niya ni gi-apply, wala na niya gisulat. I-inform ni niya na to, aron magkaibaluta na ang Webster, amato pa niya, ang Scarlet Woman, the woman of Revelation 17:46, an abusive epithet first applied to pagan Rome, literally to the Roman Catholic Church. Iyang gisulat, aron ka ma-inform, o niya, kina-inform naman ko, wala ko nito ng Katoliko, kay siya man ang babaeng bigaon diha. Ikaw, kung wala pa magka-inform, padayon lang sa padayon sa diha. Okay, time. No. Last na to, Brad Paul. Last na to. Brad Paul, alima sa imong paghatag og 5 minutes nga cross-examination during rebuttal.
Okay, so karon mga kaigalaan, wadto ta sa atong igsuon nga muhatag siyang 5 minutes nga rebuttal. Ang bago lang na human pagpahatag og pagpangutana sa iyang kaatbang. Brother Paul San Pablo Alima, head servant sa Catholic Crusade Ministry. Brother Paul, kung ready na ka, mudagan ang imong 5 minutos. Okay, nadungog nato no ang 5 minutes post-examination. Huwag yung tatubag. Meaning, kini si Mr. Bendili may atubang sa debate ng kalibre. Huwag siya sa pala. So, atong advice in more research, more study. Ayaw pagpaulahi sa panahon, Mr. Bendilio. Ang imong gigamit na term, abusive epithet. That is an abusive description. So ayaw ana as Christian ayaw sundog anang o gamit ag mabusokon ng mga pulong sundan ng inyong giingon sa inyong ilitiwa ito sabayang giingon ayaw paggamit o mahait nga mapamahayag ang mga magsusulat sa atong batahon lakip na sa Katoliko ang Kristiyano wala magpadayag sa masupakon o sa mga panumangil ng mga pagtukob. So nahibalo man ay ka nga that is an abusive epithet. That is an abusive description na i-apply sa bahang Katoliko anong may gamit ka manana na termino nga ka na pang-abuso man na. Kato pa kamo di ay masabalita abusive di ay ang inyong mga term na ginagamit. Ipahibalong nagkabait ni Luther ano bang itong abusive ni? So kung nang magamit ng apupuhong pagkulatway, dili na siya maayo. Munang magbago mong pagkabalitan. Munang laro na to, nga naamay nag-apply ini. Kinsa man ang nag-apply, munang kulang ka sa research, which God na natubang ka ni Kadibat, at least, ma-appeal sa ibong vocabulary ni, no? Appeal din sa ibong vocabulary, akong share, no? Para mahibalo po na mga sa balista yun ang atong mga viewer so ato ng palakman kining atong resource person na affirmative o man dalang kalibre so wala sa i-present ng mga ebidensya so atong basahon no ang history yun din so mala sa diksyonaryo leksiko nina Mr. Bendilio Scarlet Woman asa man na coincident early 19th century in early use mainly as a derogatory reference. What is derogatory according to Merriam-Webster Dictionary? Derogatory is an expression of a low opinion. Kani di ang term na Scarlet Woman gigamit din sa pipila ka protestante as derogatory reference. Derogatory means explicit o below opinion, pagpagayag o mabaw na opinion. Mo nang gigamit sa pipila ka protestante na origine ni atong 19th century o ganong di man gyud siya katubag kay kulang man siya og research. Mo nang kanang giingon diha ni Webster na kining Scarlet Woman applied to the Roman Catholic Church an abusive epithet or abusive description. Kami di ay ang nag-apply dahil ini ang pipila ka protestante ng mga simbahan. Kanos yatong 19th century, wa siya katubag nga naman, lack of knowledge pa siya. Kulang man siya sa research. Ano sa may giingon na Illinois White sa mga protestante? Mala sa inyong libro nga mato sa inyong libro mato sa inyong dirita sa inyong libro. Inyong libro ninyong America in Prophecy. So may giingon na Illinois White, the Protestant churches are in great darkness. Tumaon na imong gisaligan ng mga tao nga abusive ang ilang paggamit sa term na ilang gi-apply sa ibang Katoliko nga Scarlet Woman.
tanang protestante nga simbahan nga according sa inyong founder, the Protestant churches are in great darkness. Morning imong gigamit diri sa imong pagpamatuod na maupini ang Scarlet Woman nga gi-apply sa simbahang Katoliko. Mao nang Mr. Bendelio, napakyas ka sa imong pagpapatuod, wala nimo makuha, kinahanglan na mo study pa ka about sa mga kamatuoran mahitungod ni ining gitawag nato Scarlet Woman. Mao na nga klaro nga si Mr. Bendelio, may atubang ka na ko, dapat Scarlet Woman, sumala sa diksyonaryo, a symbol of pagan Rome or derogatorily of the Church of Rome. So kanang pag-apply day anak nga term sa Catholic Church is derogatory. Ang derogatory mao kini ang ekspresyon o pahayag sa mabaw nga opinion sa mga protestante. Kay dili man gyud majority sa mga protestante na nagtuo ni ana. O nangako bitaw kang basahan ka ganina sa mga Bible scholars, for example, sa New International Version, no? Sumala din sa New International Version with reference in 2021. The great prostitute called Babylon represents the early Roman Empire with its many gods and the blood of Christian martyrs on its hands. So dili tanang protestante ang nagtuon ni anak sa titila lang. Okay, time. Okay, time. Congratulations, Mr. Bendelio. Okay, daghang salamat, Brother Paul San Pablo Alima, Head Servant of Catholic Crusade Ministry. Andam naka mangutana Brad Mitchell sa imong cross-examination. Andam naman ka paminaw pa karon ang affirmative cross-examination. Ngadto kang Brother Paul Alima, kung ready na ka Bro Mitchell, 5 minutos para sa imuha. Uyod ka ba, Brother Paul, na ang Pinadayal 17 nag-mention og duha ka syudad ang mananap nga dunay 7 ka ulo nga nagsimbolo sa syudad sa Roma o ang bantugang syudad na naglingkod sa maong syudad usa-usab ka syudad o yun supa. Supa ko, kaya itong tema, referado man sa babae, mungkin ang great city, ako sa Pilipinas, Roman, Yuso, is the great city, o muna ang konteksto na to. So, kanang imong pangutana, ibati according sa atong topic, kinig babae, kutin ng Roman Catholic Church. Ako nang naguba, ewa man kayo na-resolve na topic, na niangkon naman na ang babae noon ang great city. So which it dili na mao nga itong subject matter na atong debate nga Roman Catholic Church. Dili ta sa Roman Catholic Church na imong giingon na mao kini ang babae wala ka na sa Biblia o wala o sabli mo basakti ang referensya. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Matod pa nimo wala sa atong tema. Gigamit ka, imo kong gigamit ang Pinadayal 17-18 nga babae na ang imong gikuan na mao ang bantugang syudad. O yun ka. Diba? Ikaw may gani una nagamit na dito. O man ang kamasuoran anak babae nga diha, yun ang ako, according sa Biblia, dili sa imong una-una, kanang imong tema, wala na sa Biblia. Ang niya sa Biblia, ang atong dundon, nga the woman you saw is the great city that rolls over the keys of the earth. So, mao na ang giingon sa city. Kanang imong giingon na Roman Catholic Church, wa na nimo ma-establish. Ang ako na dili ang Roman Catholic Church ang babae kung dili ang great city.
Sunod pa ko tana. Unsa man ang uluhan sa Roman Catholic Church, Brother Paul? Ang Vatican City, syudad o dili? Tubag. Away problema nga uluhang syudad sa Timbahan Katoliko ang Vatican City nga nabilong sa Roma kay mo man ang giingon sa Roma 1 sa 8 nakamot mga taga Roma gimahal kamo gipangga sa Dios gihimo kamo nga katawhan sa Ginoo o sa bersikulo 8 diha kaninyo mo kaylap ang pagtuo sa tibuok kalibutan o apo dito ang Roman Catholic Church o apo dito ang Greek city na mao ang Roman Empire ng iyang geographical scope usab universal or international. So sa ato pa, gamitin lang lagi o lagi o distinction para makasabot sa Mr. Quintilio. Inaot, ma-appeal na sa vokabularyo sa imong kinabuhi para matunong na mo sa intakto nga pagtuo. Sunod pangutana, Brother Paul. Sunod pangutana. Kay uyon ka naman na ang inyong uluhan na nahimutan usab sa syudad sa Roma mao ang Vatican City. Ang akong pangutana, uyon ka na nga katumanan sa pinadayang 17 uno nga 18 nga ang maong babae na nagkabayo sa syudad sa Roma mao nahimo po siyang syudad na mao ang Vatican City o yun sumpat. Dili ko mooyon sa imong tayo sa pagsabot, dili ko mooyon sa giingon sa palaang kasulatan na the woman you saw is the Greek city, wala inang the Greek church. Dili kini ang Roman Catholic Church sa napalpa ka, Mr. Quintilio. So kanang imong pag-research sa runga na o palagmi ang imong pagtuon para mahibalo ka. Sunod pangutana, unsa man day binisaya aning Vatican City, Brother Paul? Church or city? Tubag. Ang Vatican City, lugar na siya. Ang Roman Catholic Church, mga tao. So try to distinguish pagtuon lagi og logic of distinction. Kada nimo giyon na Vatican City, please na ang Roman Catholic Church noon siya ang mga membro, mga tao kini na naa sa tanang bahin sa kalibutan. Dili lang dito sa Roma, dili lang sa Italia, dili lang sa Vatican, pati sa Pilipinas. So nasayop ka, Mr. Quintilio, sa imong presentation kay lugar man ng imo. Ang ato dito sa churchman katauhan na paupinan gito ko di Cristo. Sunod pa ko sa Sunod pangutana. Uyon ka ba, Brother Paul? Okay, uyon ka ba, Brother Paul? Na ang inyong ulo, ang inyong papa sa Roma, na ang inyong papa sa Roman Catholic Church na nagresidente sa bugtong syudad na Vatican City nga nahimutan ko sa syudad sa Roma. Uyon, supan. Tumagon ka according sa World History by O'Brien, pahina 10-12 mo kini ang atong mabasa sa World History. The headquarters of the church founded by Christ were established at Rome. At ang versikulo, buhang 23:11, igon nga nagpapatod sa Jerusalem, muadto usab sa Roma, o dito sa Roma, o kailap ang pagtubig ko kalibutan. So uyon ko na ang Roma na himong headquarter sa tinuod na simbahan na gitugon ni Cristo. Sunod pangutana. Katapusan ni Brother March. Yes, last Katapusan question. ni ng pangutana. Last question. Uyon ka ba, Brother Paul, nga ang bantugang syudad na usab na himutang sa Roma ang babaeng bantugan na mga bantugang syudad sa pinadayang 17-18 na mao ang syudad na nahimutang sa syudad sa Roma o sumalas kasaysayan walay laing syudad nga naa mismo sa syudad sa Roma gawas sa Vatican City. Uyon supat. Ang supakon ka sa imong sayop nga pagsabot nga imong ginatupakan ang simbahan nga Katoliko, mga babae. Kaya ang babae diha sa 17-18, paminaw para makasabot ka.
para mabutang na sa ibang vocabulary sa ibang pag-isip. 17-18 sa Biblia, bakit ang Biblia, kasi po Biblia man ang referensya, sa Biblia, babae ang Biblia. Dito sa ang Simbahan Katoliko, sumala sa Protestante, it's 1/12, the headquarter of the true church founded by Christ were established at Rome. Versikulo, Roma 1:6 hanggang 8. Mr. Vintilio, napakiyas ka, napay-pagutana. Okay, wala na bro. Paul, daghang salamat Brother Paul Alima sa pagtubag sa pangutanan ni Brother Mitchell Bindilio. Matuta karon sa atong final stand sa last part sa maong debate. Atong paminawon ang head servant sa Catholic Crusade Ministry, Brother Paul San Pablo Alima. Salamat kayo, Brother Mark, sa atong moderator, ang Purok Chairman, Purok Pangaturan, kang Brother Mitchell Bindilio sa atong pangkaroon. Sa tanang nagtamaw o participate sa atong religious educational debate. So, salamat o kinaon mag-bless ka mo ini noong debate. Doon ay palumpihon sa English na nag-ingon, little knowledge is dangerous. Kuyaw kayo kung ining atong gamay nga kahibalo, muna atong itatuo na po insakto. Si Mr. Bindilio nag-imong proposisyon o biha sa iyang proposisyon, iya ko nung pamatutan nga ang babae sa 17 ulo ang tututin mo kuno ang Roman Catholic. Nahibuong ko nga nung nag-imbento man sa niining sayot na pagtuo nga ang among tema pamatutan man sumala sa Biblia. Dili ba di ay presente ang Biblia sa iyang paghingon mahitungod sa kung kinsa ang babae? Kay kinirabang matabalista ang ilarabang sulbitis ilang pagtuo Biblia. Kung man ang giingon sa balaang kasulatan, Revelation chapter 17 verse 1, kama 18, then one of the seven angels who had the seven bowls came to me and said, ang anghel nga mensahero sa Ginoo mitugta naman kung kinsa ang babae o kinsa man ang babae according sa anghel. The woman you saw is the great city that rules over the kings of the earth. So kung naminaw pa ni si Mr. Bindilio sa giingong sa anghel, ano naghimo-himo man ang iyang kabuling interpretasyon na gugamit niya ng abusive epithet, abusive descriptive phrases and words, itawag ni derogatory, expressive of a low opinion, nga bahira ng Iglesia Katolika na babae. Diha siya may pugos na kana na pagtulunan di-interpreta na sa pipila ka protestante. Atong 19th century, derogatorily applied to the Roman Catholic Church. Maabusuhon na pagpahayag. Kano mo gamit pantaan ng abusive? Nagkabalo na ta na abusive na words ato pag yung gamiton. So meaning, si Mr. Bindilio, wag siya kasagot na referensya niya gigamit. Mao ka na little knowledge is dangerous. Dili gani siya makabalo sa pag-pronounce sa epithet. Balik-balik yun yung giingon nga abusive epithet. Dili man abusive epithet. Abusive epithet. Epithet means descriptive, abusive, descriptive phrases and words. Kana bang nag-abusar ka sa imong pagpamulong ba batok sa usa ka bulag?
mo nang gipahibaw ka na ni Webster mo nang kung nakasabot ka pa na ini abusively, kapag nigamit ka man na pag-abuso man dahil na pulong, kung nang si Mr. Indilio, wala siya kasabot sa iyang ipangulong. O na ato na lang kung ni Pasayloon, kung ato na i-advise sa mga civil Adventist debater, not let maningkamo para mag-study. Ikan man lang sa kanang pa-pronounce word. Hindi man ta perfecto. Hindi man ta mga English no. Hindi man ta Amerikano. At least man lang kanang pag-pronounce na sa word. English word naman. Sakto po sa pag-pronounce. Hindi kaya maingon pa nga sino-minus. O karon ipiter na po. Klaro anak nga ipili balik-balik kung pagdating mo na arbi pagtihi mo o di mo arbi. O na nga kung diha pagkakapit wala sa ta makabaloon sa ang pag-pronounce ana. Kung sa pagdaan kung di pasabot sa words. O na nga ini nga debate atong gamit ka panahon para usap sa mga civil Adventist na more research maghimo tag tripini na pag-study kaya batin maguni-guni lang ta din sa referensya wala to makapsi ang unang pag-present karuha ta naging ebidensya kung nakansayod ba yung gana tanan kasama sa imong gihimo o mag-isot kahindong to pag kita nag-apply o sa ito pa lack of knowledge kulang ang imo pag-research sa referensya next time Mr. Pindilio mag-advise ko sa imo pagtuon yun o naat sa panahon mo sa kamusapag hindi nga debate kay mahagpong man nga matiktikal ka nawa dahil kay kabangkaagan sa referensyang imong gigamit o nang pag-usap na sa imong kitutuloy tapos learn how to distinguish o nang kinahanglan ta to study about the logic of distinction kay basin malampur na sa mukana makipiyata kung ayaw lampur na sa karuhang imong study time mo na failure ang debater sa iyang proposition karon kaya wala na imong maminaw sa kiingon sa Biblia o napakya siya na imong inobil ang iyang Okay, time.